Good evening, ka mga nice people. So, karon is February 18, 2023. Mo atin unta ko og birthday karon kay naay nag-invite na ho no nga ika 60 years na niya nga birthday kung wa ko na sayo. Pero wa ko mo atin kay nagsugod ang ulan gading hapang buntag hangtod nagabihan sige hapong ulan na nagngit-ngit na kay alas 6 naman karon sa kagabihon. So sige hapong ulan no, naagi hapon ang ulan. So karon ta mga nice people gilain ako sa akong life. Gitapol papugkog hipo sa akong mga hipusonon. Napakoy planchahon uniform sa akong anak. Pero pwede pa umapohon kay Sabado pa man do. So gilaay ko kay kanang way kalingawan kay ang akong mga anak akong samok-samukon kay aran nilang seryosohan akong samok-samukon ang akong anak nga nagseryoso og study. Ay, ganina naman mo nag-study. Uy, mura naman og whole na mo naga pinaspasay din na og suwat. Sa marang inyong mga something. Uy, gilaay na lang ko ninyo. Di, naapo ba inyong snack? Ako man silang gitaga. Anong snack ko? Dahil di andaman si nagbiko og chiffon cake. Mauna silang way tingog-tingog kay wa nay request kung unsay ilang snackon kay giandaman na nahuog snack. So di apoy budbod. So mauna sila ka mga nice people, wa nay daghang mga reklamo, bahala nag usan na sila kaadlong tumarbahos ilang mga lison. Unsa naman po na oy? Nag-answer ka? Nag-answer dahil siya. Unsa man nag-answer quiz? Hindi. Unsa man? Project ko no. Mauna ang ako naglaay-laay na ko diri unsa man po ning mga bata uy wa man po nag very good ba ni Permi? Ay, ingani ni sila. Basta mga bisihon dili magpa-disturbo sa ako very good. Ang kini hilig bag kuan kanang wild na kuan siya, wild na himo sa iyang mga project or assignment ganahan na siya mag-music. Ang kariya simple lang. Why music. Super ka serious. Mag-music po ka? Usahay lang ko no. Pero kariya ganahan dyan ni siya music. Bahala nagmagabihan. Kutom na. Alas 12 kong school days. Alas 12 gabi So mauni ka mga nice people. Wani sila problema kaluoy sa Diyos kung naay mga obligasyon sa eskwelahan kay magkuan man maningkamot man sila. Pero mao lagi na ka mga nice people kinahanglan ay ready snack. Nagkugi man ko og bake og chiffon. Ay, kalami as ilang snack ay. Naapay budbod sa taga-igang. Na andaman og snack para magkugi study. Okay ka mga nice people, this is our vlog for today para happy. Okay, bye bye, see you on my next video.